ang atong mga basahon, nagpahinumdum ka nato sa ugma sa Dios. Ilabi na nga to sa mga makasasala nga nagbasol o nagminulsol. Ang atong Ginoo dili usab maghukom. Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mangigsuon anya nakita sa ikalima nga Domingo panahon sa Kwaresma. Katapusan nga Domingo, una kita musulod sa Semana Santa nga atong pagasugdan sunod nga Domingo, Abrilges, diha sa Bindita sa Lukay. Ang minsahi sa atong Ginoo nining mga pagbasa karon nagapadayag sa iyang dakong gugma ug kaluoy ang basihanan niya diha sa pag-atiman sa katawhan, ang basihanan sa iyahang pagpahinumdum o pagbadlong kanato, ang iyang basihanan sa paghukom kanato sa atong mga buhat nga sala. Busa mga igsuon aron mamahimo kitang andam o kagayan na magsaulog ining dakong misteryo sa gugma sa Dios, atong hinudsulan ang atong mga sala. Nagakumpisa ako sa Dios nga makadagahong sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako o takuyamot, sa nauna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang maanghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo ang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadto unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Po kita. Nangamuyo kami, Ginoong Diyos namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Mao kini ang gingon sa Ginoo, nga mao'y naghimog dalan diha sa dagat ug agianan diha sa lalom nga katubigan, nga mao'y naglaglag sa karwahe, sa kabayo ug sa mga sundalo. Nangapukan sila ug dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini og makita ninyo. Maghimo akong dalan dito sa kamingawan og mga suba dito sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lobo o mga abistros. Kay pagadaydayon ko ang tubig dito sa kamingawan o mga suba dito sa disyerto. Aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon. Aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Sa pagpabalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tawo nga nagdanggo. Unya ang atong baba napuno sa hudyaka ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo maghimog dagkong mga butang panamo, napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran o Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mangani nga magsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga madagoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalag. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikal sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios ug gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug mga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini, una hingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot niini. Kay ako iyaman ni Kristo Jesus, himuon mga igsuon. Wala gayod ako maghunahuna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang ginimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko karon makabot sa daganan. Busa nagdagan ako diretso gayod sa daganan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinmawag sa Dios
pinaagi kang Kristo Jesus, ngato sa kinabuhi walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Ginoo manaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw nikaw o Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan ni adto si Jesus sa buntod sa mga ulibo. Sayo sa pagkabuntag ni balik siya sa templo, nialirong kaniya ang mga tao, ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga parisiyo, nagdalag usa ka babay nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti. Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta, ginamit ang iyang tudlo, ug samtang nagbarug sila dito nga nangutana, mituihad si Jesus ug mingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa, una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babay nga nagbarog gihapon dito. Si Jesus mituihad ug miingon kaniya, babay, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kun mao ka na, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo na ay mga pangutana nato sa atong kinabuhi nga mamahimong ordinaryo na lamang, apan kung kining maong pangutana ipatun na sa atong kaugalingon, matalinghaga ang iyahang tubag, matalinghaga ang iyahang pangutana. Sa mapananglitan, unsa may akong dangatan? Unsa may mahitabo kanako? Kana nga pangutana
kung kini mapangutana kanato tataw gayod nga kung miingon kita unsa may akong dangatan, nagpadayag sa kasamtangan nga sitwasyon o sa pagpaniguro nato sa kasiguruhan ug madamlag. Mahimo usab kini dinha sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Maayo nga relasyon, tataw kaayo ang tubag, ang atong dangatan ay magmalig-on pa ang atong relasyon. Apan kung dili maayo ang relasyon sama pananglitan na ay panagbingkil, anunay sala unsa may atong dangatan, tataw ka nato ngang atong relasyon maapektuhan na. Usahay dili kita makabantay, nasayod kita nga dinha sa panagbingkil, paiyahay gunad kinsay tama o kinsay mali. Apan nindot kining mga pagbasa karon, kung maabot kita dinha sa maong pangutana unsa may atong kagunitan, walay lain ang pinakalabaw ang gugma sa Dios nga gipadayag. Diha sa unang pagbasa, ang Ginoo nagpadayag sa mga Israelita nga hatagan na sila og bag-ong dalan og dili na nila hisgutan ang ilang daan nga dalan, ang dalan sa kinabuhi sa pagpakasala og misangpot sa pagtalikod nila sa kabubuton sa Dios. Apan ang Dios nagpabilin nga matinud-anon sa diha nga wala nay miabot na sa punto ang mga Israelita nga wala na gayud sila'y mahimo, midangop sila sa Dios, mao nang gitabangan sila sa Dios. Ang Dios maoy unang mihimo sa lakang, mao na nga ang bag-o nga dalan nga iyang gisaad kanila, ang dalan sa kabulahanan sa kinabuhi, ang dalan padulong sa yuta nga gisaad sa Dios, ang dalan nga puno na sa kaabundansya sa kinabuhi, ang dalan nga diin malipay ang tanan, wala nay magantos, tungod kay ang dalan nga ilang subayon ang dalan na nga gihatag sa Dios, dili na ang ilang kaugalingong dalan sa pagpakasala. Mao kining gipadayag ni propeta Isayas. Si San Pablo sa ikaduha nga pagbasa atong nadungog nga tungod sa iyang kasinatian kaniadto sa wala pa siya mabag-o, bisan ang iyahang kahibalo kay bright kayo ni si San Pablo, bisan ang iyahang kaisog, bisan ang iyahang loyalty ngadto sa panggamhanan, kini nagdala kaniya diha sa iyahang pagpakasala. Apan si Kristo wala mubiya kaniya, wala siya hukmi, hinunoa, gitawag siya ni Kristo. O diha sa iyahang pagkaamgo ni ini, pagkahigmata ni ini, iya nakaroon nga gipuy-an ang mga pagtulun-an ni Kristo, iya nang gituman ang kabubuton ni Kristo diha sa misyon. Mao kini mga kaigsuonan nga nasiguro nakita na ni San Pablo unsa may iyang dangatan kung magtuman siya sa iyang kagalingong pagbuot. Wala gayod. Apan unsa may iyang dangatan kung siya karon magtuman sa kabubuton sa sugo ni Kristo, kabulahanan sa kinabuhi, kahimayaan sa atong kinabuhi,
aduna nay klaro nga direksyon o kabuton nga walay katapusang kalipay diha uban sa Ginoo. Manuming San Pablo, ako nakaroon ang akong hunahuna, ang akong mga pulong, ang akong mga buhat, o ang akong mga lihok sa misyon. Iya na diha pagtuman kang Kristo. Aron tataw kaniya unsa ang iyang dangatan ug sigurado na gayod siya. Ug iyang gibatunan ang paghigugma sa Dios kaniya nga taliwala sa iyang pagkamasasala, wala siya hukmi hinunua ang hustisya sa Dios, mao ang iyang hustisya sa gugma ug kaluoy. Ug gihimo kitang tanan, gihimo siya nga instrumento sa Ginoo diha sa pagpakaylap sa maayong balita. Ug mao kining gipanawman ni Kristo diha sa Ebanghelyo karon. Adunay duha ka bahin. Ang unang bahin, human nga si Kristo miadto sa Olibo, diin diha siya mag-ampo ngadto sa iyang amahan, na minaog siya mibalik sa templo aron sa iyahang pagpanudlo. Nasayod kita nga si Kristo diha sa iyahang pagtuman, daghan ang nakabig sa iyang pagsangyaw, daghan ang naminaw, daghan ang mituo kaniya sa iyang mga buhat, daghan ang nangaayo, mga masakiton, katong iyang gipagula ni Jesus, ang yawa sa mga giyawaan, ug mituo sila kang Kristo. Sa laing bahin, taliwala sa mga maayong buhat ni Jesus, aduna gihapon kining mga Pariseo, mga Saduceo, nga walay laing buhat kundili ang pagpangitag bikin kang Kristo aron hukman siya sa kamatayon. Nanuman, na-threaten ang kining mga Pariseo, ang mga pagtulunan nga ilahang gisubay o ilang gihimuan o mga balaod nga pabor kaniya, kanila, na usab diha kang Kristo. Ang pagkausab dili kay gibag-o ni Kristo, kundili gibalik niya sa tinuod nga katuyuan sa amahan, ang balaod sa gugma, ang balaod sa kaluoy. Muna iyang gipadayag karon ang sambingay, ang istorya nga gipadala, gidala sa mga Pariseo ang kining usa ka babay nga nasakpan nga nanapaw diha sa akto. Ug ang ilang balaod, balaod ni Moises nagingon nga kung kinsa kining masakpan nga nanapaw, hukman sa kamatayon, death penalty, pinagi sa pagbato. Karon gipadayag nila kining maong babae. Ang ilang hunahuna nga si Kristo magatuman magyud ni sa balaod. Sa ato pa kung iyang tumanon ning balaod ni Moises, iyang silutan sa kamatayon kining maong babae. Ug kung iya kining buhaton, nan sukwahi kini sa iyang minsahi o sa iyang kagalingon. Manang gitawag kini dilema, na dilema si Jesus. Kung si Jesus sa debate panit, mao gining pinaka the best nga debater. Kita ginyag unsaon pag-ikyas ug tinuod gayod ang iyahang ang formula. To get away from a dilemma is to expose the truth. Maragid na. Ug wala man gyud laing gunitan si Jesus ang kamatuoran. Mao na nga niyukbo siya, nagsulat, ambutugon sa iyang gisulat sa yuta. O niya, siguro gitest niya ang pasensya sa mga Pariseo. Mao na kagwanta, gitawag na usab, magtutudlo. Kining kaso unsa may imong hukom? Ug dayon miingon si Jesus, kinsa kadtong walay sala,
paunaha sila pagbato niining babay nga nakasala. Powerful nga mga pulong ni Jesus. Nganong iya man ang gipadayag? Aron masubay ninyo ang balaod, sige, kay nakasala man, kinsa katong walay sala. Murag nagpadayag sa kamatuoran, no? Nga kung naganitay kaaway siya ang makasasala, ang kita ang dili makasasala, ang walay sala. Ah, lami kayo maghukom, lami kayo mo ba to? Apan ang gibalik ni Jesus, kinsa man po ka, dili tungod kay gikundinas ni Jesus ang tao, kundili iyang gikundina ang buhat sa sala. Maning gipadayag nga patulunan, dugtan ang sala, apan higugmaon ug tabangan ang tao na makasasala. Mokining gipadayag ni Jesus, usahay makalimutan ni ana ba? Makalimutan pag-amping sa tao. Manang mingon si Jesus, hala, katong walay sala, maoy mo una. Tungod kay Jesus, influencer kaayo, daghan kayong mituo. Gawas pa kamatuuran. Manang hinay-hinay sila og pangawala, nagsugod sa mga tigulang. Karon ang nahibilin si Jesus, agbukang maong babay. Kay nagpadayon, humagsulti ato ni Jesus, nagpadayon naman po sa pagsulat. Dayon paghangad niya, gipangutanan niyang babay, asa naman sila day? Inday, asa naman sila? Wala ba'y nagpabilin, aron pagsilot kanimo, sumala sa balaod? Yamingon ang babay, wala sir. So sa ato pa ang nagpabilin, si Jesus na lang. So, naturalmente, si Jesus gid ang muhukom karon. Nya bisan tuod tinuod si Jesus nga tao, tinuod usab si Jesus nga Dios apan walay sala. Sa ato pa si Jesus na gid ang muhukom sa maong babay. Unsa man ang giingon ni Jesus, dili usab ako makabato kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Second chances, never ending second chances sa Ginoo nga gihatag nato. Pagkaswerte nato, kitang mga kulit na kayo kita, badlungon na kayo kita, makasasala ka na kayo kita, selfish na kayo kita, how na kayo tamuhukom sa uban, pero wag kita hukmi sa Ginoo. Iyang gipadayag ang iyahang nag-awas-awas nga gugma ug kaluoy, ug tungod kay mahigugmaon ang Dios, iyang nasabtan ang tao ug ang kahimtang sa tao. Ang giproteksyonan ni Jesus dili ang buhat sa tao kundili ang pagkatao, kay mao kini sila ang mga ang katauhan sa Dios na iyang gihigugma ug siya ang atong Dios. Pagkapulahan natong tanan, mga igsuon, busa nining pagpadayon nato sa atong pagpamalandong, sa atong Kwaresma, nindot ibalik na usab nato sa atong kaganyang pangutana, unsa may akong dangatan? Unsa may akong dangatan? Ilabi na gayud nga mag-atuman tag mga hagit sa manining pandemya ug ang iyahang rippling effect nining pandemya sa atong mga lihok, sa atong relasyon. Kung dili kita makapamalandong, mabiktima gayud kita sa atong pagkatawhanon. Muna mga igsuon nga ang akong pag-ampo nga hatagan kita kadunay sa Ginoo sa iyahang kalinaw sa atong huna-huna, aron nga makita nato ang tanan. Unya, kalinaw usab sa atong kasing-kasing
aron nga ang mupatigbabaw nga mga pagbati, ang pagbati sa gugma o kaluoy. Atong daigon ang Diyos. Amen. Palihog manindo. Ati padayag ang atong pagtuo, kitang tanan mo ingon. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa lupa, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Di anak, dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya ng himo ang tanan, tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nihimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao, tungod ka nato, gilansang siya sa krus, susugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanho siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron pagukong sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa amahan ug sa anak, duman sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko masimbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Ang Diyos malumuo kasing-kasing ug mahigugmaon. Nan mudangup kita kaniya sa tumang pagpaubos. Sa matag pagampo kita mutubag, Diyos sa kaluoy, dungga kami. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Maluloyong Diyos, itugot nga ang mga nanagdumala sa simbahan, mahimong ehemplo sa imong gugma ug pakiguli. Ilabi na diha sa pagsaulog kanunay sa sakramento sa pakiguli. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Langit nung amahan, itugot nga ang namunuan sa among nasud ug sa tanang kanasuran, maghupot unta sa hiyas sa pagkamanghihatagon sa ukagalihon o sa pagkamanuluyon, aron ilang hatagan ug igong pagtagad ang nagunang panginahanglan sa katawhan. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. May gugmaong Diyos, hatagi o kahataas nga pailog, o dakong paglaom ang mga nag-antos sa kawadon sa kinabuhi. Lakip na ang mga nagmasakiton, aron mabatunan nila ang kahupayan o kalinaw diha sa imong way puas nga pag-amuma. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Mabinatiyon nga amahan, tuburan sa pasaylo o gugma. Tabangi kami nagkahiusa, aron nga mapuy-an ang imong mensahe nga gisaulog, ug nga amo kini mapaambit sa uban, nga puno sa gugma ug pagsali sa imong gahom. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Amahan nga maamuhon, tuguran sa panalangin, ibubo kanunay ang imong grasya, ngadto sa mga mihalad sa ilang petisyon, ug pasalamat dinhi niining misa, ug mga dunggon mo ang mga tinga sa ilang kasing-kasing. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Amahan, tuguran sa kinabuhi, hatagi kapahulayan nga dayon ang among mga minahal, nga mihali nga ngadto sa laing kalibutan. Ilabi na sila nga among giampo karon. Kami nagaampo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Amahan nga pinanggaon, hatagi katumanan ang mga tinguha sa among kasing-kasing, nga among ipadayag kanimo diha sa hilo.
Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo ug tungod sa imong pagkamahigugmaon kanamo, imo kining tubagon, sumala sa imong kabubuton, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsoon pagampo kamo aron nga ako gang inyong sakrapisyo dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakrapisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhol sa mga pagtulun-an sa Kristohanong pagtuo mahinduan sa mga sala pinagi sa gahom nining sakrapisyo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay ug matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahong sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan. Alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinuha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ubo sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo,
nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon miko sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og Panginoom kamong atanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga wala alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghanad kami kanimo amahan, minimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon mamatubang o maalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumikin ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma o ni Francisco among Papa. Nirumulo mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumiyo sa bangamong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Data silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Lorenzo Ruiz, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatagan kanimo makagagahong amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Pangayon ta sa itong amahan nga pasaydoon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron ginabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamog samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ng pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kapubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pakita tang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug nga maayo ako. Apto sa espirituhanong pagkalawat, Hesus ko, nagatuwa ako nga anak ka sa Santissimo Sacramento. Higugma ko ikaw labaw sa tanan, ugbot kong madawat kanimo, dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka na ko makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalang sa paagi nga spiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibukong kasing-kasing, iusahot ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Palihog manindog. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios. Aron sa kanunay, mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas o dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa 2022 na sudnon ug lokal nga pinilian. Mag-ampo kita nga ang umaabot nga nasudnon ug lokal nga pinilian. Tinuray ang panghulagway sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa nagagiya sa padulungan sa mga nasod sa matag pangamuyo, dungan kitang mag-ampo sa pag-ingon. Luwasa kami Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagpamugos, pagpanghuliga, kabangis o pangpanghadlok. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagpanikas, pagpamakap o tanang pagtuis sa kamatuoran. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagsuborno, pagpangilad o tanang pagkonsabo sa pagpanlimbong. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagkahaylo ngadto sa malimbongon o pagkabuta sa paglantaw. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa mga hulga, pangpanghadlok o daotan nga pinulungan. Luwasa kami Ginoo. Ug sa mga mosunod nga pag-ampo, magdungan na usab kita sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang konsensya, mauunta kanunay ang among katapusang sukaranan. Dungga kami Ginoo. Nga ang kaayuhan sa tanan, mauunta kanunay ang among labing tinghaon. Dungga kami Ginoo. Nga ang tawhanong dignidad, pahirin unta sa tanang higayon. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabos o mga hulyang, mauunta kanunay ang unahon. Dungga kami Ginoo. Nga ang pag-amuma sa kabuhatan, dili gayon pasagdan. Dungga kami Ginoo. Nga ang panaghiusa, magagiya unta sa dalan sa kalinaw o kalangguan. Dungga kami Ginoo. Nga ang matuod nga kahadlok sa Dios o paghigugma sa isig kanimo, magagiya unta ni atong naninguha o pangpublikong katungdanan. Dungga kami Ginoo. Mag-ampo kita. Tanan, magbalantay sa mga palag o manunugos sa kanasuran. Ibanggasa ka namo ang politiko, ang tanang sa pag-alagad sa uban o pagtubo duha sa kasantos. Giyahi ang among politika, ingon na imong gigayahan ang aking gamuhi. Hinaot nga ang among politikanhong pakiglambig, alam sa mga botante o sa mga kandidato, magdalaunta o humaya sa imong mahigugmaong ngalan, o magtabang panamo sa pagtubo diha sa kasantos, hangtod sa kanturan. Amen. Hapit na mahuman ang ato ang isa ka tuig nga pagsaulog sa 500 years of Christianity ug kini himuon karong April 24. So adunay ma-online naman kini dito sa Cebu ug dinhi sa Davao ang atong mahal nga arsobispo nagpadala sa iyang sulata circular tungod kay adlaw kini nga Domingo, Pesta sa Divine Mercy, magpili ang mga parokya o usa ka misa agi og pagsirado o sa tua atong himuon ang alas 8 sa buntag. Ikaduha, tanang mga misa sa mga GKK ni anang adlawa nga usa lang man. Himuon kini nga closing mass sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. So, ika na ng 24. Ikaduha, agi pagpangandam ni ining pagsirado sa 500 years of Christianity, adunay Second National Mission Congress.
The first 3 days maghisgot sa international missiology sa mahitungod sa atong pagpasabot sa atong simbahan, sa atong misyon. O niya, the rest, kining missiology gihapon, pero din na nagka-focus din sa Pilipinas. So, tungod ni ini, kini siya online event magsugod ni sa April 17, Domingo sa pagkabanhaw, hangtod sa 24 magtapos ni anang closing. So, agi o kananga, alang ka natong mga taga Dabaw, giauhag kitang tanan, o ang tanang mga katawhan din sa Cebu, Pilipinas, sa pag-appeal niining online event, Second National Mission Congress. I-click lang ninyo ang kining Facebook page sa CBCP Episcopal Commission on Mission, or ang YouTube channel niya na CBCP Mission. Anausap kitay, ang basis na usap di padagan nga online registration kay ang kining mga nag-apili ini before magsugod ang Congress, at usap kining ipadala sa CBCP for record purposes. Sinong pangalan ma-apil na dito sa listahan. So, please support this one. Niya ipasapasa na lang ni nag-sulti na ko kang kuan na sa pastoral agencies, niya ipasapasa na lang kini. So, dako kini mga igsuon, kini nga Congress, dako kay kinitabang ka na to, dugang pagpasabot kay ang ato ang timabaya mission gifted to give. Duha man na siya, kapunto, una gifted, pasalamat nato sa 500 years. Ang ikaduha, to give. Money ang mission, evangelization natong tanan. So kini nga isa ka semana nga Congress online event na na-schedule po niya na ipasapasa na po kay gabi man ni kasagaran. Magdugang kini pagpanahon sa atong pagka-missionero, pagka-simbahanon. Ang Ginoo manaaga ninyo, manausab ka ninyo. Manalangin ka ninyo magkagagahong nga Diyos ang Amahan, ang Anak, o kay Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santos nga Misa, lakaw ka mo sa kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.